Patay ang 59 anyos nga lalaki human kinig gipamusil samtang nag-deliver og baligyang mga buhi nga baboy sa Matalam, Cotabato. Ani ang report. Jesus name. Walay panimuot og nagkadugo samtang nakapatong sa motorsiklo nga dunay sidecar. Kining usa ka rider diyang napalgan sa mga milabay nga residente sa kadalanan sa Purok 7 Barangay Kilala, Matalam, Cotabato, banda 2:30 sa hapon adlawng Lunes. Atol sa pagresponde sa kapulisan ug kasundaluhan, nasayran nga biktima di ay kini sa pagpamusil. Gidala pa sa ospital ang 59 anyos nga lalaking residente sa mong lungsod apan gideklara na kining dead on arrival. Sa investigasyon sa PNP, igor ra kuno mag-deliver og 3 ka buhing baboy ang biktima yang gipusil sa mga sospek nga paspas misibat. Sa ating investigation, habang naglalakbay po yung biktima papunta po sa barangay poblasyon, mayroong nagpaputok ng dalawang unidentified suspects na nakasuot ng shawl na color black motorcycle. Padayon karon ang hot pursuit operation sa otoridad sa mga sospek samtang ginasuta pa sa PNP ang motibo sa krimen. Ginakuhaan pa og pahayag ang kabanay sa biktima. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.